and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Naiba akong sakitan kagad. Pero mahatlok sa kong mutog animos tinuod. Kay kamumoy na iko sa kamatuoran nga gusto kong palutawon. At our expense? Milaban ka sa iyong amahan. Of course not. Nganong ako ba siya labanan? Nganong gisakitan man ka? Wa ko kapangandami kining maong kamatuoran. Feeling na ko, apil ko sa paghimog miserable sa imo kinabuhi. Dili. Di ka na tinuot man. Kung di mo palang kunayo gituganan sa imo mga lakaw. Sa imong pagpangandam alang ni ini maong kamatuoran. Tingali, natunan ko ang akong kaugalingon sa pagdawat sa mga paghitabo. Nauwaw ko. Di ba mahimong ipatbabaw na lang nato ang duha nato kapagpati? Nganong nawa ang imong mga kinikanan? O sa hinungdan sa ilang kamatayon? Mahimo ba dili na to naiskutan? Kinahanglang masayod ko nganong namatay sila. Gipatay sila? Kinsay nagpatay? Mahal, please. Di na nato na ugkatong. Sakitan ko. Labaw kong sakitan. Kung ang demonyo kong amahan mo'y nakaingon, anong namatay ang imong mga ginikanan? Mahal, please. Di na ta maghiskot may tungod yan. Mas may bag mamahuay na ta. Ikapoy ko. Dili na ko mapuyo ning bayasyenda. Salamat ka managsama nga itong nauna. Dali. Adto ta sa amo mo puyo. Dili mo puyan kining baya. Imo man eh. Hinuon, mahimong dunay kausaban kay gipanindot sa demonyo kong amahan. Mas komportable ko sa mong payag. Dali na. Muadto na ta sa tong paraiso. Asa man to sila? Apasa no'y butoy. O pangutan ako na asa sila paingon. Ilan ako din ba asyenda? Kang Milan. Dili ka ako masingkahan ni Dong Milan kung ako silang apason? Nganong singkahan ka man? Aw hinuon, kung singkahan ka, imo ding ikasuko nga siya na may imong amo. Bisa na ka rin. Dili man gud hamugiro si Dong Milan. Tingali, ganahan siyang ato nang gihapon mapuyo sa ilang payag. Muuban nila ni Hazel? Ngano man di ay kung muuban. Dili pagod sila kasal. Ay, kanimo ka rin. Dugay na gud na sila nagtipon sa pagpuyo sa ilang attorney. Wa gyud kay nahitabo nila? Nasuko ka? Ngano gutang masuko man ko? Ano ka to siya? Nagsilos? Ngano mi balik man ta din ni Dong Milan. Di ka gusto na eh? Uy, ngano kahang dili, no? Ay, tinuod dong, gimingaw na kaayo ko ning atong payag. Hastabid ako na eh. Hain man si Hazel. May gawas pa na eh. Lingawon ko na niyang nahasol niyang huna-huna sa pagtanaw sa mga kabakaba. Nabala ka baya kong Hazel dong. Naapektuhan gyud siya sa mga panghitabo. Wa maguna ko siya mapasidan ni inay. Nay, doon na unta ko'y ihangyo ni mo ba? Unsa man ka na anak? Di lang ginatutuganan ang ako mahala. Nga ang iyang demonyong amahan ang mipatay sa kumagin kanan. Dili ni mo siya tuganan? Musamot ang iyang kagilty na eh. Nagsigira ba siya basol? Nga apil siya nga nung nahimong miserable nga akong kahimtang. Ay, wa lagi swerte si Hazel nga nakabaton og sa kademonyong amahan. Naluoy kong samot sa kong mahal na eh. Usa lang kapaagi ang akong buhaton. Aron malipay na nga akong mahal. Unsa man ka na anak?
Ako siyang pakaslan. Nakasiguro ko na'y maura na'y makahupay sa iyang kahasol. Anong niyaman mo diri mo diretso no? Mao may gusto ni Milan Butoy. Inyo na ba itong bay asyenda? Oh, niam na ikanoy. Nailubong lang ko dong kung nganong dinhiman mo ni diretso. Ako na ba yung gilimpyuhan ang kwarto ninyo ni senyorita? Oh, the Hazel day. Di pa ko komportabling mubuyo dito, noy. Para na ako, why kausaban ang akong pagkatao? O gusto sab sa akong mahal nga, anhimi din eh. Undi, katong naradbaho sa bay asyenda. Ang inahan ni Karen nga mo ikusinira. O ang ubang mga sulugoon dito. Dito lang gyapon to sila, noy. Amo raw niyang sabutan sa akong mahal, unsay among isweldo nila. Noy Butoy, doon na lang ko'y ihangyo ni mo ba? Pasidaan ba? Unsa man na dong? Nakasiguro gud ko noy nga mangutana gyud ang akong mahal nimo. Kung nganong namatay nga akong magnikanan. Noy. Ayaw gid siya tugani ha. Nga gipatay sila sa demonyong Emilio. Aw, kung ako'y pangutan ni Day Hazel dong, di gud kumutugan. Ayaw lang, Nay. Aron, di mo samot ang iyang kahason. Dong, kung masayod si Hazel ini, nga gipatay sa iyang amahan ang mga ginikanan ni Milan, nakasiguro ko mag-uol gyud siya, nga mahasol ang iyang taanlag. Mausab nang no? Mo nang ayaw gito gaani nga kumahal. Kinsay nagpatay sa mga ginikanan. Og giunsa sila sa pagpatay. Diin makagikanoy. Dito sa ilang dumilan. Tuwa sila dito? Ato sila dito mamuyo? Naanad naman gud sila nga ato sila dito. Katong ilang bay, mautoy angay ni Hazel. Ano man ka Karen? Nagsilos ka? Hilabtanon sa kada? Murang kang nagbuot sa gusto ni Dumilan. Nga nang gusto man siya sa gubaon nilang bay. Giingnan na siyang naana na siyang namuyo dito. Hindi naman sabtong ipaayo ni Dumilan ba? Swerte gud si Hazel. Ano kasulti man ka ana? Imbis mapobre, nakakapyot pa gyud sa tinuod nga tag-iya sa asyenda. Nagsilos lagi ka? Paghilom mo eh. Dili lang gid siya mo kumpiyansa. Nalingaw ka tinanaw sa mga kabagama? Mahal. Dali. Aray ta dire maglingkod. Mahal, di ba? Ani kita maglingkod ning natumba nga punuan sa mangga kanang kapuyon tag panakop og gaba-gaba. Og mudayon ko pangandoy nga unta. Dili na lang matapos ang adlaw. Di nagkauban tanduha nga nakop og gaba-gaba. Unya, manglingkod ta dinhi. Og karon matuman na gid mahal. Wanay makapugong na to. Dali. Inaglingkod ha? Thank you, mahal. Nagbayan ti ka ha? Mahal, ganahan kayo kung maminaw ni mo. Wa na makapugong nato. Wala bitaw. Og niya ka na uban ako. Ug wa ka na kahadlukan nga madugay kag uli. O kaha, maapsan ka din kay niya naman ko. Ako na may tag-iyan mo. Og ikaw na sa'y tag-iyan ako. Pero, dili na malinaw ng ako nga nauna, mahal. Ha? Sobra ang panghita po. Wag ko makabantay. Nagalitan ko. Sobra. Sorry ha. Sorry nga, wati ka mapasidan ing daan. Maunay akong gimahayan. Abi ni mo, mahal. Bisag sa huna-huna lang. Wagid ko magtuo nga.
Mao ni mahitabo. Pero si nanay nahibaw na di ay. Mo na hinungdan nga gusto niyang palawman ko ang akong pangandoy. Kung kay simple naman kayo ang akong pangandoy, kung makatrabaho kong nindot, ako niyang ipaayo ang mubay. Pero mi-insister yun sa nanay, nga punan ko ang maong pangandoy. Yang gipatanaw na ko ang asyenda, ang dakong kayutaan, nga kung maako, mabulahan ko. Mao tayo hinungdan nga. Aw, di awar ba ito? Pero, akong gihuwaman ang iyang pangandoy. Wa man ko'y kasayuran sa gibuhat sa demonyo kong amahan. Pero, feeling ako, guilty ko sa nahitabo ni mo. Ayaw ko pagunahon na ni Ana. Ang angin na itong hunahunahon karon nga. Magpakasal na ta. At mo samot kaligon na itong relasyon. Mahal, palihog to kaani ko. Nganong namatay man ang imong mga ginikanan. Nganong namatay man sila. Namatay sa sakit. O gipatay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!